Ay, salamat. Naabot na jud ko ila Madam Bidang. Madam Bidang! Oh, Oh, naanariw ko. maayo. Kay giabot, Okay. ihatod na gid nimo ning order ni Petra. Okay. Nga para hikay og na sa pista. O tawgon sa kos Petra, Petra. Oy, dali na. O kanabot na ang imong mga order nga mga kanding. Pagkawaw, ani kadaga sa kanding. Ginoo ko. Asa man to akong gipangita nga gi-order sa imo hadlong na akong ipaibabaw sa kanon. Naara to diha. Kay Katong nagtakop duha ka man ni ito, ako makanding diri. Sige lang, wato problema. Di na Diha mawala. lang na siya. Kadira man yun na mawala, no? Sus, perti na kong lipaya. Sus, ang bangka nga ito ipapainit. Nara yun. Ay, sus, mauna gyud ni. Oh, unya. Pila man intaw ng papakyaw ni mo. Ay, usa may ato ang kondisyon ani eh. Ah, gamay ra kayong kantidad ani. Kani akong baka. Oh, dali. Ini. Jud og ang makanding package deal na lang nako ni. Oh, sige, unsa man. 150 ni tanan, madam. Ay sus, 150 ra nakauyhon jud ko sa imuhang mga gipandala sa kuha og mga himsog pod og naapoy mga itoy nga ipagsanduluyan. Sa tagaan jud kanako og 200,000 no. Unya, sa bank account na lang nako ipahulog sa mga itong bank account nimo. Naba kay bank account. Aw. Naa, madam. Aw, sige. Kana way problema kay para lisod man pud kay maghatag ko cash nimo nya. Kuan na ba ni ang dapit diri mas mayo gyud lang bank to bank na lang para safety, di ba? O kana okay gyud na. Oh. Unya, mamalihog na lang pud ko nimo og hikot diri. O Oh, hikot na, hikot. ayaw kalimot. Diri doon diri sa kuadong, ayaw kalimot og maadong nga moani ka diri ha. Mapamista gyud in town kay para makatilaw ka kung sa ilami ani imong mga kanding ug baka. Maoglot o implatado ka para katilaw ka kung sa ilami ani ug patilawon ta ka kung kanang sanduloy nga kanang gi paibabaw sa kanon. O katong mga itoy nga wag gyud mo na tilawin na kampitra ka makatilaw. ka kay specialty Oh. na nato. Okay kay O madam. sige, hikot na. Sige na, Hikot na, di na ta maglangan. Palihog na lang Oh. ang hikot din ha. Kaya nakasinabot naman mo. Sus, Petra, lipay ko, Petra. Kadaghan man sa tuwang kwan. Katong Unya. may itoy. Unya karon, ikaw na'y bahala, ani. O sige, ako na bahala mo. Ikaw na Kuha bahala, ni Marta, ani kay. instruction. Karon, hapon naman pud siya. O, mga kadlawon pa man na ihawon ni siya. O sige, ako tulak. Na-ready na ba itong mga kaldero? Ay, ready na Oh, ang atong sige. kaldero. Sugangan, kumpleto na, karahay. O, sige dong. O, Salamat. sige, balik na, ugma, O, dong. sige, ugma, ha? Sa'yo, diri na lang pangkuan ugma. Diri na ka mga pe, mamahaw, panihapon. Ya, bring housean, tataka. O sige. Sige dong. Bye. Unya, ato na ko. Ako sige. maglangan ka para ma-instruction na nato sila. Sige. Uy, Petra. Wala magnay nagpadulong diri Petra, wala si Dato Bungot gyud ni ba? Uy, si Dato Bungot gyud. Hello, my friend! Yeah. Oy, my friend! Kumusta man kayo in town? Marag na saag man tao. Kami gyud inyong tuyo. My friend. Ay, kumusta naman oh? Eh na ako'y tuyo sa inyo ha. Oh. So, Oh. para gidadaan jud ko nimo ko anta Mga bodyguard ba? kagatas ba nga mga gwapo? Akong gidala niya ako mga body-body nga mga kusinero po ni. Mga maing laki ni. Libre. Kumusta di Ay, ay? kumusta naman oh? Ay, Kumusta never naman ako. ay ka Dato Tawag Bungot? gihapon kayo. Ako na, sexy, magyapon din morning, nagsuntoy rabas ko ay body nga mga kalimot ano. Jogging ko ani ba? Marag kulao na nato tong mga ingato nato. Wala na to kay nangagi na. Unya kay pista man sa mua. Mamista mi, karon pista? Dili, ugma. Ay, nay sa ato be. Nga may karon, pina may tuyo. Pamira may og kaldero, karahay, mga suagan, kay birthday na ko ugma, imbitado ng mga taga-taas ug taga-ubos in English, uptown, bukid ug taas. Ang akong imbitado. Nya, ready na tanan. Nana ako yung elepante. Gamil. Di ba sa basta? Palami man gyud O sa mga mong. baboy damo. Di pa ako na, ready na. Palami man sa paborito man gyud nako. Oh, Dili man ka ako ilipang. ako na po ni. Bidang, Na mga matadiro nako, ana gi. bidang, taysa. Ya, may buinas kay naaday mi kaldero. May dalaw na naman ito. Ginoo ko. Sige no. Kanang mangayo jud kog dipinsa kaayo Dato Bungot kay. Ano naman? Sa akong suma akong gingon kaganina sa imuha na pista lagi ugma. Unya, unsa man po nang among gamiton in town ani o tanawa wa pa gani na kumpleto. Gamiton man namo ni ugma in town pud sa dakong hikay kay ako ang mga giimbitar dili basta-basta. Unya wa jud ko mapahulam nimo. Unsa? Dili ka kapahiram? Anan Dili. unsa naman ni? Nga
Karon ra gani ko nihangyo sa inyo kay mga amigo na ta di ano ko ninyo pahirmon aning kagamay ra sa kong gihangyo kaldiro. Diri bidang. Unsaon papahiram namo sa imo dato bungot? Wa ka nagtanaw aning among mga kanding nga gapasad. Kadaghang kanding. Nagpaugat na mo ipainit o. Nya unsaon man na kani amo ang kaldero ug sugangan. Mao na nga mga dispensa ming pitra sa imuha. Sumabag imbitaro na lang ko na. Karon ra gyud ko nihangyo sa inyo ha. Inyo pa gyud kong gibalibaran. Biskay nag-amigo na ta. Di lagi gyud, wa jud koy mahimo, wa gyud kalabutan ang pag-amigo ani kay gamiton man pud namo ni maulawan man ko sa kong bisita ug mapon. Unya hapon na raba. Unsa raw magkagabhion na siguro hapit na kuan. Ihaw na rabato. Alas 5 na. Saon nako ni ron. Pamidyusa na lang ni imo. Pamidyusa na lang. Mga batos. Pagpalit na lang mo sa mall, abri pa man ron. Namo ka nga batos o. Mga irihis sa ba po ni ako mga batos di ka dumdog mall ni. Ah, di na lang may mahiraman ang inyong kaldirong lago mga karahay nyo mga lago. Hala. Ka mga pangit to Ayo, Di na may mahiraman na. Sa man ni imuhang Sa amo, man ni- sa man ni batos. Sa man ni nga. Ah, mga dalo mga mo nga karon na ta naghangyo amigo mata awag putlo na nato na itong pagka amigo ni. Sige, sinabot na ka, uli na mo. Uli na, discuss. Naunsa mo. Dili man Hiram. masabot na kabalo bitaw. Ta ulit ta. Discuss sa mo. Balik ta. Katoy ng mga elepante. Subal lang to ninyo. Sugpa na lang to, uli ra may katapat ana. Maunsa man ni mga tawhana na masuko man og dili pahulmon. Na mao ra gidangat nga naman gid. Dili ra wa sa kaldero o hiram. Isa pa hiram di subaon. Matay problema ko ani da. Problema ta ani. Ayo ani boss. So may maayo ani. Kawato na to tila mga kaldero o kwan. Ning sagangan. Kita bos. Murag mo na lang ginay gwapong solusyon ani. Tama ka paksiw. Bright ka paksiw da. Paksiw. Naong mura kalintanaw bisa gabi ganti paragi hapon. Puslan punis paksiw. Pupunta Bakit naman makamang ato? Ah, kitang tulo. Kapag mo nagtulungan, tulo murag makitaan yun siguro ta. Ah, ikaw Berdugo, ikaw mo kamang. Ako'y lookout. Paksiw. Dili ka sa kong likod. Oh, pwede Ikaw pwede. badis ko ah. Nya. Sige, Karon. sige. Presyonan ta na ron. Karon na, Karon na kay nga tama na yung tempo. Ngit-ngit ta. Oh, para magamit na to pag Baka- ba diyon. Pagkaugma, natay magamit. Kay Sige, sige. Ako'y kamang. O ikaw kamang, paksiw diri ka sa akong likod. Likod. Oh. Ta. Ha? Ta. Eh paniting palibot, pusing ni tao. Ikaw na. Hingaw na. Barag wa na gid bitaw. Hinay kamang. Hinay. Kinahanglan dobliho na to tong kaigmat. Kay kini mga atong giatak karon, tong kawatan dili po ni mga basta-basta. Parang kaklaro ni boss kay napa may rayban ato kauban. Tanggalan na imong rayban dia paksiw. Oo ni boss. Aw. Sige, Berdugo, pag-una. Surbula gid ah. Paksiw diri ka sa kulubot. Patiran ta ka daron. Taka nagagagi diri ka. Sunod ko. Bos, matay bos. Usig mangiro bos. Hunong. Sa, usig makamata sila. Armado ra ba ng mga kalaban nato diha? May tao nagpaniid pura ni boss. Importante. Makawat yun na ito ng kalhiruan eh. Kaya watay lungagan. Lutuan. Sa unang ilipante. Patindakuan na ihaw na. Paksiw. Diri. Bati paksiw. Diri ka sa kilig. Di tamulig di na yung madaang kaldiro. Matay boss. Ngutot mga boss. Kami ng bakuha boss. O kaya libang-libang ko rin isang semana boss. Unsay ba utot? Tarantado man kang paksiwa ka. Kanang imong bakba. May baho kay doon si mong ilong. Wa kay panutbas. Sa katuig na. Matay boss. Diri. Oh, yun ay boss. Baho. Baba lagi ni baho. Ay siya niya. Tara, banti. Dito ko. Bulo. Paksiw, diri, paksiw. Ay, badyakan ta karon hinay kay kamong kamang. Ako dari boss. Ya, ay simot ang lubot baho. Ay humok kay kong lubot. Ano bo? Di ko ah. Di kay paksiw, diri ka pikas kini. Bantay. Oh, kuha na tanan. Mau na. Yura, paksiw. Alay, paksiw. Ya, buka paksiw.
na pa yung marag na pang syutan dito. Subanan na boss. Okay, subaon na to ng kwan. Atay sa kamil ug kanang atay sa elepante. Ay kalinti yung subanan. Ito. Yes! Mission accomplished. Sakto Paksiw! Berdugo! Good kayo! Huwag yung tanan, boss. Kompleto dyan, Berdugo. Mao na ni. Buhay nabilin dito. Nabili dito. Kaldiro! Karahay! Subanan! Subanan! O karahay nga gamay. Ay gamay ni. Buhay dyan gibilin nyo sila. Huwag bilin. May balas ito, boss, sa bilin. Aw, katumbalas lahat to. Kani, ugma, sila, wa sila'y lutuan. Kita, natay lutuan. Ilang karne, mga baho. Baho na boss. Diliba Patay na sila sa kabuol. Ah, ug musulong sila kan tuwa. Di gyud ta mo angkon kita nakuha. Taguan tani. Ino na to Mahimo nga. boss. Bago Giraho palit. na to kung di kita maangkon. Ah, di gyud angkon bisa pakibalas kanyon. Hmm. Nya, karon, oh, nagbijoke sila. Oh, wa jud kamalay kay wa pala kabantay pa sila. Wa lang bijoke, gisulong na taron. Nya, ato na ning kuare, plaster na to ang kaldero kay maghalang-halang ta. Manghigop ta kayo. Tama, Og sugba na sigat itong tinay sa... tinamang nimo. Berdogoy. Bakak boss. Oh, sige tra. Ha? Para malata pang pili silpante. Oh, ka. Lata na. Akong kabuntagon. Oh, bigyan ko sa problema rin. Problema na to ani. Ron, patay ang atong karahay. Subangan. Kanang kaldirong dako gikawat. Ha? Wa na. Yate pog ka. Nga ako to. Wa na. Diro yung kawaton dyan. Gikawat lagi. Wala kita lutuan sa tuwang mga kanding nga nagbaka. Hala, kabuang na. Naana sa kong utok. Si Dato Bungot si gusto dyan niya guwar permente. Ta, tulungo na to, girahon na to to garo. Girahon tani. Danan tani. Besa ato tagwaw na ko kung mga asa ko kung garan. Pitra. Andam na imong kargada diha para kan Dato Bungot. Andam kayo, tara. Tulungo na to, gusto Gusto dyan niya. gusto Gusto patay di sila. Di nila iuli. Pitra. Dali sa ilang ikasal ng atong armas. Ako nakaload na ni. Trigger na lang ni. Kulang ani. Let's ni mga limala ni. Mo partista na to. Ta, maniid ta. Kamarag diri na dapita. Dita. Dagat sa tadi. Diri. Kanipod ta diri sa. Maniid ta. Maniid ta kung isa ang kampo nila. Ang singgitan na to. Asa pa kalama ka din na? Diri. Ya, kadiri ko nangiid ko din sa pagkaon pa ni kung sa dila. Magsinyas ko sa imo, ha? Magmuana gani ko, boom. Sinyas na ko, ha? Sinyasi ko Pitra. Diri ko. Suga na to eh. Kita mo'y nakapahimulo sa ilang kaldero. Mutiri ang piyan boss. Kinilaw tere yung labas tiyan. lang karne Paksiw. ron. Ha? Kinilaw yung labas lang karne ron. Ah, kato. Mga baho to. Kita mo'y nakalamang ron. Pero di ta mo kumpiyansa kay mga kuya o baya kay na mabayhana. Sweeto kay ko ana. Daghara kayong batos na kung gipatay ana. Di ta mo kumpiyansa. Andama nga itong mga kargada. Kay masig musulong sila. Makabantay ta. Mga! Paksiw! Mga! Berdugo! Dam ni bro hindi, boss. Kasadaan! Kasa! Tuo mo kurong di na mamatay ani. Ah, ini. Shotgun. Gikag China. Armas, murag di yun yung stopin ni. Andam daan. Kaya kung musulong sila, di yun silang mahay. Di yun ta mo surrender. Di na to yuli ang kaldero. Kay bahala na sila diha. Wa sila yung agan diha. Ilan nang gisahon ay ilan nang subaon ilang bugas. Suksok sa ako ni. Isuksok sa ako ni para way makita ka basig na yung mga tao diri. Suksok sa ako ni. Pero magpupunta diri ni. Di, marag diri na gid. Nana ko nakita. Oh, ang mga animal. Ang mga animal. Nag-inom-inom di ay ni mga gago ni. Karon. Gago ni. Inom-inom man yung mga bukang Singgitan dali. Singgit. Ikaw singgit. Dato Bungot! Pagkakawatan dyan ni mo kaldero, wag yun ikaw sabad! Di ninyo na iuli among sugangan! Dili na may uli ang inyong kaldero! Mga dalo kayo mo di mo pahiram! Makuha rin yan eh! Ibabaw sa mong patay lawas! Di! Posisyon! Kaya magnala na sa stool! Aw! Dili na ni mo iuli! Patay kong patay!
Why problema? Tagaan ka na mo. Oops! Upo! Kaya gipasalbahan ta sa animal. Dili ta, dagan diri. Dili ta, dili ta. Dito lapit. Muga ni. May yung pagkatago gyud ani nila. Dubitan ni boss. Huwag di makita. Kanang imo magsimang og kag suot alay mo antipara. Naong nimo murag pagtax lamok. Si antipara. Hingkang kanang imo antipara pati nang kuyawa. Kita bisa ka sa tago. Pero wa jud kay nakita. Telescope niya ang ating para boss. Aw, kana. Pero wa kay nakita. Papay nakita. Ha. Di tarong magtanaw. Wa pagyo na ni Team Aw boss. Up. Tira na wala na kay istorya. Rapido diretso. Oo, patapsingan ako ning lubot kinsa ng lubot oh. Kanin. Tukoy isa oh. Katong para oh, gati para gabi ing dako. Ako bisa gapurong oh. Silon ko gining. Ako lang kalabanan ni tan-awa oh. Namove ta dito pita. Manambling yung mga animal. Wa, anti yung gid makambig din maigo ng mga animalan. Kasi pag kay kiaya na to ni sila. Di kita muli o gina to madala. Dili ta muli o gina to madala ang atong kaldero. Kay unsaon lang atong baka dito. Bunga! Unsa man? Tagaan ka na kong chance. Iuli ni mo ang kaldero, dili. Dili yun na mo yuli ang kaldero! Patay ko patay! Patay ko patay! Kapoy na migdala-dala ni mong armas. Wa kabuto. Boss! Usama! Ako na gyud ni boss. Oh! Pangandam na daan di boss. Ay! Kay hinay ka lamang sa unahan. Oh, kana! Kamang nga birdo ko! Kay may kay kamudag kamang! Kay dati kang kawatan! Ubulik angay ninyo! Kuya, huwag din matambing, di ba kaya ni? Isuga din yung mga tawanan eh. Ura sila boss. Terus dua boss. Banati! Ay, kabalaka ka, padulong na ko! Kuya, balay mo tumbling! Ang boy tumbling! Boss! Aw, mau ba? Kaunar to. Aw! Karon may maghapon! Tumbling kung kay tiil! Pagtupahapit mo! Gibalat! Pakapoy, di ko alida. Bidang! Diri bidang! Nagsigil ako tago, diri! Diri baka pasarikod na to, diri! Kabalaka ka na ako, diri! Oh, ihupo na, maura dito, kuyawa, matambling to isa. Bidang, unahon dito itong tira to makatipara, bidang! Kuyaw na isa, ha? Kuyaw ko ba itong isa? Diri! Tumiwangon! Diri! Tika to! Prikitik na ka ni! Prikitik, walang stick na to! Agutang ani mga batos niya. Sige. Kabir! Siyo! Pitra, unaha to nakapurong Pitra. Ako'y bahala ani nakatipara Pitra. Ako'y bahala ani. Bantay! Huli niyo ako gamay!
mo sako. Paksiw, dito ko. Di dahil Gamitan mo, iuli tara. kaya nga mo ang kaldero, ha? Patay Dili. kung patay! Dili ka na mo yung ulit ang kaldero. Ganito na mo ni sa among birthday. Iuli ka ng kaldero, mga! Dili na mo yung ulit. Boss, Inahe paksiw. Kara imong armarain nga mo rapido kayo. may mo dalang tago, boss. Grabe makasuksok. Dahil igon. Ay, ikaw ka ngayon. Sa una ra lagi to, boss. Asa ko karon butalo na day ka. Tama ra pud. Gahi gid igon, boss. Muhapa man. Yay kay ko simundaan. Patay ko patay. Ano wala naman. Ano man pangita nila, boss? Kali mong tumbling paksiw. Boss, kay Masig. Ma one time ta. Oh, kalagi paksiw. Maniguro lang tani. Ikaw na ginayaran, boss. Gabi ka buto. Sakto matagtrini sa una, boss. Oh. Boss, yun bilang matay, boss. Kahi, gini kay muha, di gini iuli ang inyong among kaldero! Patay ko patay na ni, boss. Naigo ako, boss. Paghilom na to, bungo! Mukha na gipangita nila, boss. Uy, ay, naigo ko, boss. Paksiw! Sipyat ko pagkatambling, boss. Maunay angay sa kawatan og Mauna, pagkamatyan jud nimo ang kaldero. Mga kawatan kay mong dako. Oh, gabi ko. Bidang! Isra, bidang! Dire! Dire kay sobrang upangan. Dali. Napatay na natong isa. Di dato bungot na lang yun. Bungot na lang yun. Di kita mauli ron kung di yung patay ng tawanan ni ron. Pirting mga kawatan na o kaldero. Ikilad yung pakamatyan ang kaldero ba? Das na ta. Das na. Patay kung patay tani. Dili ka back up ka sa kulikod lagi. Balak ka. Hindi ako dadir ni Dri. Ano na siya? Angal ninyo! Dili na kita mamatay sa pagkawatan ni mo. Kay kawatan ka kaldero, mawak ka! Ang ruling pa. Di akal tiro! Bidang, tanaw na to. Patay na gid si Dato Bungot, Bidang. Maunay angay sa taong kawatan og kaldero. Kay pista namo karong adlaw, imong giguba among pista. Utuhan ako. Maunay leksyon. Kung dili mo pahiramon, ayaw mo pangawat. Leksyon na sa tanang mga wat pag dili kay pahulamon. Nga dili gid kawaton. Maunay mahitabo, patay gyud. Lami kayo atong handa karon bidang. Kay Dato Bungot. Tara, mission accomplished.